Ang implementasyon sa gradual road upgrading sa tinguhang farm to market road nga mapasayon ang pagpagawa sa produkto sa kaumahan. Taliwala nga minugbong implementasyon apan sa hinay-hinay, pulido nga kalsada ang natakdo nga simentado. Mikantidad sa 3 milyones ka pesos nga gikan sa panudanan sa pagamhanang lokal sa Lantapan. Usa lang kalakang nga hinay-hinay simentado nga kalsada kaysa ibukbo ngadto sa road maintenance nga sigon sa obserbasyon dili ra mag-isa ka tuig banlas na ang graveling ug guba na ang road reshaping gumikan sa ulan ug ang uban kanal pagatambunan nga mauuntay agian sa tubig ulan nga mamahimong magmalungkaron nga dalan.